So dito pa ta sa ubos-ubos gamay. So kung makita ninyo, layo na kaayo ta. Ikan dito sa taas. So mao na to yung balay, Jeep. Kana? Ana pa. Niining puntuha, nagsugod na ang among kalbaryo padulhog sa ilang balay. Tingog sa langgam, ug kanasa sa sapa ug haguso sa hangin na lang ang among nadungog. Nahinabi na mo si Jeffrey samtang gabaklay, nalisod gayud ang ilang kahimtang. 7 sila ka managsuon, kung diin minyo na ang uban sa ila. Nanamuhan na ang iyang pamilya kung diin nagtanom sila og mais, balanghoy ug saging ug naapoy gibantayan nga gamayng lubi. Ang ilang produkto ila ra daw lukduon agi diring dalana kay dili man kaagi ang kabayo. Kung nangita kamo og adventure, kining lugara ang perfect nga maadtuan ug swak sa inyuhang budget. Lisod ug kapoy man ang ilang kinabuhi apan naantos gayud nila. Gikan sa sakyanan nga among gihunungan, nikabat gayud og 20 minutos ang among baklay ug nibungad kanamo ang maong talan-awon. Usa ka peaceful, hamugaway nga lugar ang among nahikaplagan. Sa pag-abot namo sa ilang balay, wala diha iyang inahan ug amhan kay nanabo pa daw kini sa maramag bukidnon. Tuod man, nagsuroy-suroy kami samtang kapaabot sa ilahang Amerikanan. Tuod man gikapoy mi sa pagbaklay, pero worth it ang among mga sakripisyo. Kay usa ka peaceful, hamugaway ug maanindot na lugar ang nitagbo kanamo. Usa ka lugar nga layo sa samok ug kasaba. Nagpamatuod lang kini kung unsa ka simple ug kahamugaway ang kinabuhi sa usa ka laygong bukidnon.